Hey guys, siyempre mga guys, karong adlaw mga guys, adlaw Lunes mga guys, buhat trabaho mga guys. So, karong mga guys, ato ginig i-video nga magkuanta mga guys, manglaba ta mga guys kay para makaibaw sila mga guys nga pugihan ta nga pagka bana, ha? Mao na siya nga, mao ni siya ang ako ang trabaho perminting. Labandiro ko semua. Ang tinuod mga guys, ako may pinakabuutan o pinakakugihan nga bana kay mutabang gyud ko sawa. Oo nga ako gining video para kibaw mo nga ako dili ko sitting pretty ha. Mutabang ikog laba, ha? Dali ko dili mo mga guys. Oo nga perti kayuhan itong pag mga guys kay. Siyempre, mga guys. Oh. Naglaba-laba ba kanina ng video? Pag nga ng video, pag nga na kay kita ka sa mga makaliwat. Ay play, nag-out ka buwana ka. Noong sa mintaw ka ato ning gibidyo kay haron nga sa vlogger, mag-vlogger na tatanan ron sa man ka. Ato na ning gibidyo sa una mga guys, di ko mag-video pero karon kay gusto naman nga mag-vlogger tatanan o di karon resulta ka man ni siya ako ipakita ninyo nga ako pogihan ko nga pagkabana. Wa mo kibaw. Pag nga mong video pag nga karon na pag nga ay video man. Sa uso ko man ka vlog na ay no sino pa yung video inoon. Umalaba ka balaba ya mag video. Haron dili kay bawo ang mga tao nga ako pugihan ko nga pagkabana. Karon ingnon ka andel ka kasawa. Muna naglaba-laba ka diha. Vlog na sa mong kay mo nahimog. Imom nang kuan og kuan base na imong ako ang pag-video diha nga natural naman na. Sa mo ni trabaho vlogger. Pwede na mag-vlogger pero dili kana malaba mag-vlog di na. Dami tao kay. May na lang po na Silma nga manlaba ko dire maka-income sige ko sa video. Eh nagtalagihan ka. Ya pula na ba kayo? Pula na manlaba ko. Kadadlaw ko manglaba. Inaani ko mga guys, ko pirmi ko palabo niya mga guys. Kung waya mo ikuat yagi ko patabangong laba. Ana na siya. Tabang na ka. Kana ba makain tabang? Kaya video manday ka diha. Sa tao kay. Vlogger gani no. Sa ni vlogger nimo, pati na naghana nag-vlogger ikaw wahi kay ka. Ay. Vlogger day. Wala na reyoso tanang tao vlogger na lang gyud. Sa magay. Sabay na ka sa uso tanang tao vlogger wala maninda ani mag-vlogger lang tanan. Sa amin taong kay wahi ni kay ka sa duyan jud mo na diha kini ka mo acting ako lang tanda nimo ani akong trabaho pag vlog. Kaya suko kag video. Pag nga na mo video pag nga na umalaba ka pag nga na. Ay video na umalaba ka. Ato kini gi-vlog na to ang video sa suko mo kanon. Sa i-vlog ang video mo na. Gi-vlog na to ang atong pagpanlaba gi-vlog na nako. Ay di lagi ko ganahan mag-vlog ka manlaba. Content kanina, content kapoy ni Moy. Wala na mo content manlaba. Way lain.